Kani ang atong official website na gw.org mo ang gitagurikan nga most translated website in the world. Nga aduna ni siya 1,084 ka pinulungan. Nya gisundan lang ni siya sa Wikipedia nga aduna lamay 326 ka pinulungan. Nya sa Google nga aduna lamay 149 ka pinulungan. Iyon muna mga igsuon, tungod kini sa panalangin ni Jehova, midagaya ang espiritual na pagkaon ug masabtan sa tanang matang sa tao ang pulong sa Dios. Sanglit, mo na iyang katuyuan nga ang tanang matang sa tao maluwas, pinaagi sa paghatag og kaalam sa matinumanon ug maalamong lulipod. Sa atong makita sa artwork, gigamit usab ni Jesus ang mga anghel ug ang balaang espiritu sa pagtabang ug paghiya sa iyang mga sumusunod. Ngani, ang balaang espiritu mo nahiya nato nga masabtan ang kamatuoran sa Biblia ug masayran ang umaabot. Mo bitaw nga usa ka libo ka tuig kabanti nasayod na ta kung unsay mahitabo. Ang lagbon nga mga butang nga gisgutan sa Biblia, mga tinago, nga dayag kini ug atong nasabtan tungod sa balaang espiritu. Sama sa usa sa mga kinsa ang mabintas nga mananap, kinsa ang gug sa magog, kinsa ang babayeng bigaon, kinsa ang pangasawunon, nya kinsa ang kaliwat sa babae. Ug daghan pa nga atong nasabtan. Apan ang ubang relihiyon samay. Bisan kalakinan ni Jesus ug ni Jehova na Dios, naglibog pa sila. Kana lang duha, kalahinan ni Ginoong Jesus ug ni Jehova, naglibog sila. Wa sila kasabot. Wala nila na masakti. Wala sila giyahi sa balaang espiritu. Sanglit ang gihatagan ni Jesus niini, kadto lamang iyang mga sumusunod kita. Ang dili malalis nga pagtagaya sa kamutuoran bahin sa interes sa Kristo, nagpamatuod nga si Jesus nagbantog na karon imong hari sa langit mong gingharian sa Dios. Sumala ka na sa Pinadaya Kapitulo 11 sa iyang mga bersikulo 15. Kini tanang tawhanong pagmando dinhi sa yuta, hapit na niyang wadon. Sumala sa Pinadaya Kapitulo 7 sa iyang bersikulo 12 o 14. Nan karon pangutana, dawaton ba nimo ang pagpangunan ni Jesus? Siguro ang matag usa ka nato nakadawat na imbitasyon sa usa ka espesyal nga okasyon. Tingali kasal sa duha ka tawo nga mahal kaayo nimo. O di ba ka gitanyagan ka usa ka hinungdanon nga trabaho. O kung ikaw nakadawat ni ana nga imbitasyon, walay duha-duhang nalipay ka o nibati nga gipakinhan. Apan ang tinuod mga igsuon, mga bisita o mga higala, nga ikaw nakadawat og mas maayong imbitasyon. Ug nakadawat niya na ang matag usa ka nato. Ug ang atong pagsanong sa mong imbitasyon, nakapipikto ka nato. Kini ang labing hinungdanong desisyon nga atong himuon sa atong kinabuhi. Kaya nagdepende sa atong pagsanong niini ang atong kaluwasan. Kinabuhi walay katapusan o kamatayon. Nan, usa ba ang mong imbitasyon? Kini nagikan kang Kristo Jesus, ang butong anak sa labing damhanan nga Dios, si Jehova. O kini nasulat sa Marcos Kapitulo 10 sa iyang bersikulo 21, sa katapusang bahig atong mabasa ang mga pulong ni Jesus nga nagingon. Umari ka, mahimong akong sumusunod. Niya sa bagong kalibutan gupat usap, nagingon nga, kuyog na ko, mahimong akong sumusunod. Kung sa pagkamatuod, kana mo'y pagdapit ni Jesus sa matag usa ka nato. Pangutana, ilawat pa nimo ang mong pagdapit? Sa maong pangutana, dayag yun ang bubad. Isa ko'y ubalibad nga ng maayo kayo ng imbitasyon. Huwag yung ubalibad no, kung atong naman. Apan katingat-anan, nga kadaghanang tao, ipalibad niya ang imbitasyon. Kung madayag ka na, makita na ito iya sa atong teritoryo, dihan kita mamimpitar sa mga tao na mahimong sumusunod ni Jesus. Sagad, ubalibad din sila. Apan alam niya itong nanambong karon ng mga interesado, ang mga saksi ni Jehova malipay sa pagtabang nimo nga makakapon kung usaon pagsunod si Jesus. Ilapit ka na mo, nga haniyon ang usa sa mga saksi ni Jehova na dumalahan ka sa pagtuon sa Biblia sa imong kumbinyente nga oras o adlaw. Mga 30 minutos lang kausa sa usa ka semana. Karon unsa nimo pagpakita na imong gipili ang pagsunod kang Jesus imong leader. Ato
pangutana anay nato o anay nimong himuon. Una, maningkamot sa pagsundo kan Hesus o sa pagpadapat sa iyang mga gituto sa matag bahin sa imong kinabuhi. Sumala ka na sa 1 Pedro Kapitulo 2 sa versikulo 21. Ang pagkahimong sumusunod ni Kristo naglanggit ug labaw pa kaysa pag-angkon lamang nga kita mga Kristohanon.